Mayong adlaw, welcome sa akong channel. Para ni siya sa mga hilig ug manok ng mga pangsabong nga mga nagbreed. Ako isa man sad ko sa nagbreed. Og karon pa nahitabo sa akong pagbreed nga isa ka bay, siyam ka buok piso, puro laki. Diara na kani 1 dagan man 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Parang isa o nagtukong. Tura 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Way labot ng pula nga dako. Now 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang isa to sa ilawom sa kulungan. 9. Ang isa nasa bato. So siyam na sila kabuk managsuon, puro laki. Mi tuna sila na piso. Akong gibuyan kinural gani ini akong gibuyan kay para maatiman no gid na akong maayo ning mga piso ani kay panagtagsa ra kay ning siyam kabuok managsuon, puro laki. Para ni sa mga gusto makabalo unsay teknik para mahimong puro laki ang imong piso. Naa man gud gyapon ni sa mga teknik unsaon. Diara klaro kayo ang siyam ka buok. 2 4 6 8. Suarang isa. Siyam. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Puro laki, managsuon na sila tanan. 2 4 6 8 siyam. 2 4 6 8 siyam. Puro laki, kanapulo ng dako. Isa ka buok. Puro laki na siya nga mga piso, managsuon tanan. Mito na piso. 2020. Jaman ininyo ni ha, kaya ako ni dungan og laban. Ning siyam ka buok. Ako ning atimanon og maayo.